Na, nagsugo na yung first quarter, no? Kiniya, let's go, Rocket! Kaya ko itong chiko yung Kuya William, uy, klaro kasabot ba? Ah, bahala to sila, uy. Uy, Paps! Sinja yung kay Paps, nalangay mi! Nasugod na, Paps! Dugaya ninyo, uy, first quarter na, dali na! Tara, sulod ako, tara! Ataya po na yung gate. Uy, abri, hipon sa akong pagsuludan eh. Biskot yun yung mga bata niyo, danghag kayo ko, tara diya, oh! So, pagkuto, di mo kayo masudo! Tapos, pas nilahawan di abi ako, tumugbo, tumutudlo eh. Na, di gilip kaabot, Paps! Tulan yung mga bataan niyo, uy! Kita ko eh. Sumo kayo dito. Ramen, kung rin nagkuha, no? Kupra ni Diri, masuod ka mo. Di na mo, nangayanan ninyo, uy, wala, oh! Di ba eh? Tara! Jinsanin mo, trade! Bang! Labang na, unom! Oh, isa. Ang sugal ano yung saman. Sugan? Disable naman mo, mga Stephen Curry. Idol man mo, Dre. Pilay mo, ah. 5 ko. Ikaw. Nakatongson dito. Tres. Sige, ako ulit. Uy, Ay, sa ikaw gunit. asa man mo sugal be? Grabe good ka mga sigurista. Lawas daan. Rao, 8 mil na, oh. Biyami na, ang gunit. 5. Tres. Gunit isa. Ya. Pastila na siya, pa yun yung Curry, oh. Ana, mo na ba kakari? Tongson ako do. Tayo. Ayaw! Ilan na yan. Huwag kami yan ron. Walang magani, ako gunit, Vicky. Mau nang makasat, siguro sila, tungod ninyo. Patay. Ya, sure ko ani. Red Doors di tani ron. Aw, matik na ko basta GSW gani kari pirmi na champion. Lolo. Pasportin mo kani, feeling ko ninyo, champion na, huwag mo gabain. Abot lang. Yan, Tuwara, air of the first quarter. Na, absan na. Klaro na gani ko, hayag na adlaw. Sobra pas hayag ya. Lupit pa yung pao. Hoy, inom na mo diyan sa quarter, no? Kini. Anda, let's go, Rockets! GSW. Kana screen. Rockets! GSW. Shot! Ay! Patay ka! Talakan! Hindi na pod. Wala na. Kare for three. Ako nang baban mo yung sagit-sagit. Saka 3 points to. Tura pa dai, ipasa ka Jim Siap. Si Jim Siap! Aw, dili mali, kami sulit. Ay, wa man day ka kailan si mong mga player. Basta GSW mo, Style mo oy. GSW Kailan mo. lamang ng GSW. Ay, ang second quarter, duwari lamang. Kaya pa niya. Taro nga po kita taong nga ba ay unsang gunit. Third quarter na, third quarter. Dara na, mo na ni. Muna na, Jim Sardin, let's go! Uy. Tuwara ilugan. Ilugan. Gidang ni Lebron. Wow! Sir, mong player. Tawanan na oy. Aba ko ni Lebron dai. Come on, idol Sa GSW. mapindim, style mo na yan. Ning sugar ko. Ataka maning Kira. ay. Ay wala na paps eh. Upat na lamang. Amin ng kwarta, klaro na daog na mi. Bitaw pa siya, irimit na pildin lagi na mo racket. Lolo, unang taka nung sari mo. Dili makita ang dula sa fourth quarter kay binigyan na yung dari ron. O tara, James Allen for 3. Bang! Isa na lang. Oh, di balos ka rin, balos. Wala! Wow! Wala! Kana, James Allen na po niya. Oh, shit! Tanawa, naway sa kong bogba, utol pa rin bogba siya. Kita niyo yun? Wala ay, tanawang racket sa lamang na. Wala, sige suple. Lamang mig dua. Patay James Harden. Drive back! Ay na! Wala na! Wala, magpulang kabaw. Stephen Curry! Stephen Curry! Wala! Baka Wala tayo! Saan man eh? Daw mag-racket! Oh no! Iti ang mali! Sana Yeah. Mara to! Kasi na! Kung sa paman mo dali! Wala! Hindi mo mo singkong dito lang sa tumig-tumig lang sa mo, ha? Wala ka na! Wala ka na! Pastila na ayuda mo na ito gisugal ni mo! Sultaan ni! Diars kwarta, uy! Gana ni si Kari. Ay, sure man kayo ito yung... Sure man kayo nasa muli up nga Ay naman. no, mintis ba gyud eh, klaro ni. Mugot kayo mga naw. Si mugot na pildi mi sugal. Hindi sugal. Sama ni tawanan ni mura mag-dili man kayong hunahuna. Playoffs karon basketball. Ay, tama dahil niya. Unsa may team ninyo? GSW. Oh, yun ang nabugot na mo nga daw ba sila? Pakara magdaog. Daot siguro yung TV. Kusog kayong signal ito la paploy. Live to mong kitanaw ha. Pagliap ni Stephen Curry, wala siya pilde. Patakara man mo nga tambakan mo ganing racket. Pakara magadyo na si Hardy ang dahilan naka-itsag tres. Si Harden nga wala naman na sa racket. Pataka, taong ka Joey. Ay lang gusig supak-supak joke kay live to mong kitanaw. Na, murag na-scam mo ni Paploy ba?
Natanawan nila dula ganina oh. Sige na, be. Oh, wala si Harden oh. Oh, mo na yung mga bagong player sa Rockets, si Jalen Green. Wala na to si Harden. Mo ba, Jo? Ito yung patalo na papay sa mo. Ano ba na? Man to? Oh, live to pro 2020 pa man to. Na, kayasang paploy. Oy, burag na scam. Di ka ito ya. Tara kayo, bawilan ng kwarta. Tara tayo, gikan mo sa akap akong kwarta. Tara. Na-scam silang paploy.